Nagtigom na usab ang mga opisyal sa Lapu-Lapu City Police Office aron na pangandaman na usab ang pagbukas sa klase sugod sa Hunyo 3 samtang mga sakop sa City Traffic Management System sa Lapu-Lapu City ipakatap sa mga tuhaan nga sagad dasukan sa mga sakinan panahon sa ating klase. Ani ang report. Lunes mao inaandang adlaw nga makigtigom si Police Colonel Emil Obon sa mga opisyal sa kapulisan sa Dakbayan. Human sa piniliay ug sa Brigada Eskwela, ang balik eskwela na usab ang ilang tutukan. Gipasabot sa opisyal nga gustong masiguro sa kapulisan ang hapsay ug luwas nga pagbukas sa klase karong Lunes. Balik eskwela. So we'll be to deploy our troops again sa mga schools, then even sa traffic. And naghan pa mga guidance gikan sa taas. Samtang 11 ka mga dapit ang tutukan unya sa City Traffic Management System kon CTMS sa pagbukas sa klase. Sagad ni mga dapita magdasok gyud ang trapiko tungod sa bulog sa masakinan. Sa barangay Paho lang nagsugod ang Paho National High School ug Paho Elementary School. Usa ang paho sa mga barangay nga tutukan sa CTMS aron mapasayon ang dagan sa trapiko. Kining basak area, kining sa may Babag Elementary High School, kining sa may Gunob, Paho. Kauban si Renam Tiquinyones, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.